kanato sa Jesser Marketing. Ang tigamaog tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udo. Tutok bakatok sa udto, duyog na punta niya na po kita magubanuban ka nato karong mga orasa alas 11:11 na gyud sa kautuhon manukad sa tuang paglanog-lanog sa pagpahimsog sa pagpalagsik sa tuang kalawasan batok sa mga sakit na pwede mo paknang sa tuang kinabuhi. Of course kini ang inyong DJ Mike Killing. O kini po ang inyong gwapong taro ay lumping importante sa malaga na tayo ay saya-saya ngayong araw kasi today is holiday. Today is Labor Day. So today is double pay. Kumusta ning uban ka nato diya karon nga dako kay ngisi bisag nagtrabaho kira kayo ba hilag maagog taman ha. Importante sa malaga tayo ay mabayaran ng ating among na doble-doble ng ating mga guwago ha. Sige. Palibre niya ha. Palit po yung kalabo sa deka. Kanyang inyong gwapong taro ay lumping ha. Last start ta, uban-ubantaan niyo, pabatiin mo kanya to ha. Live data karon ha. Sa ito ang mga tagsang Facebook page ha. Gani, of course, atong Facebook page sa DJ Mike Killing nga Facebook page, Calabo Herbal Product Jesser Marketing nga Facebook page, like, share, follow sa atong Facebook page diha dapita. Likewise, text mo 0917-509-5493 ni atong text line number. Mga kabisyo, my love so sweet, hala sige. Ug tod kini atong tulumanon gihatod kanato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Products supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic adunay isang cup nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, luyan, dilaw. Tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo o sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginawa sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Sige, mayong udtosad ilabi na sa mga estasyon nga nakatayap sa tuwang naabot sa itong pagsibya kanato karong mga orasa nga perting kainit sa adlong Lunes sa udtong tutok. Mga kabisyo, my love so sweet, 88.1 Line FM Santo Tomas. Mayong uto diha ninyong tanan, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol, Go FM Trinto Agusan, 94.1 Line FM Hinatuan, 99.5 Gold Bayungan, 88.3 Line FM Baras Placer, Radyo Tribo Madrid, 98.7, 94.7 The One FM San Miguel Surigao del Sur, 91.7 The One FM Marihatag Surigao del Sur, Line FM Igacos 101.3, 90.5 Real Banat Radio Davao Oriental. Mayong udto, dagan salamat sa inyo. Doyon ta, mayong paglanog-lanog kung bakit ta sa tuwang programa niya karon. Hala sige. Katong mga uban ka natong na nag long weekend
Og taman karong mga adlaw og nagpahulay sa ilahang mga tagsa-tagsang panimalay, dapat nga na gyud kabisyo, dapat kung may trabaho, pahulay, relax muna sa gyud tuod, di ba? Kaysa ato nang wad-wad kay ugma trabaho na po. Oh. Sulti rin kasi mong kagulingon nakulangan man ko sa pahulay, oy. Nakulangan sa imong kagaral. Kulangan jud ka og kuan, nakulangan kag pagigugma. O sa mga naniudto na diya pakabusog na mugtaman ha. Unya tapos kung ganig naghungit-hungit na mo diya. Oy, dapat sinumduman ninyo. Time sa nakainom ba ko og vitamins o wala? Ala patay, wa ko kainom. Sige, okay la kay pwede man ko mo inyong mag vitamins pag man ako kaon. Angelic C vitamins, protektado ka og himsog ang imong panglawas. Ganya pa jud ka mo kaon, nindot pag inyong pagkatulog. Inyong sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate na vitamin C. Ay epektibo kay siya nga vitamins, dunay mga herbal content puno sa mga minerales og mundipensa sa imong kalawasan batok sa mga virus og bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya, no? Ha? Mo na siya itong inyumon, mo na siya nga tuwang tumaron, maron lagsik, simsog. Ang atong immune system, dilit na daling matakbuyan og mga sakit. Maapas, 90.5 Real Radio, Banyat, okay, morag po di ipod. Sige, mawakini sila. Dagan salamat og plus-starta ninyo, ha? O katong uban ka nato na niudto diha karon na nagluto pa silang panimalay. Wala kabalo. Usa akong pagluto, my God, you're getting in my nerves. Pila na edad ni mo, di pa kagapon kabalo magluto. Ha? Simple kayo, bisag kanyan pagprito, dali ra kay tanyan. Ha? Painitan kaya ha. Butangan niyo mong mantika. O naiitsag isda. Paguman, dagan. Ha? Ano lang kasimple nga. Dagan dayon? Diba pwede ka kanang magpabilin lang? Nga na ginapirmi lulubaba pag dayon human og hatag ang tanan daganan dayon. Unya, kung kulatahon di ka. Ugot-ugot ka diya, ha? Ay pod. Ala sige, sa mga kabisyo may loves po nato diha karon na kanang oy, wag ko man nga wala pa klase karon. Oo, niya tapos layo kay mo sa imong minahal, sa imong uyab. Oh, di ba gibawalan kasi imong mama nga dili ka muna maguyab-uyab, di ba? Oh, kung ikaw lalaki gibawalan ka sa imong mama nga dili mag-girlfriend. Oh, so mo niyang buhaton nimo kay dili makadapat mag-girlfriend, pag boyfriend na lang. Ha? Tama. Pero Lolo Baba, kining di ba okay lang ba ng motanan, Lolo Baba? Oo, kung ikaw lalaki, dapat ipahimutang imo imong kaugalingon sa saktong pagi. Di ba? Mga astig nga nga klaseng lalaki responsable. Ha? Unya, dobi kung ang iyang itanan kay lalaki pod. Pag sumbagay mundo ha. Lisod mong lulubaba pag nakay mabatian sa taong or sa amigo ni mo ba, no? Okay, ingon magud nila, love make your heart beat fast. Your body feel flushed with excitement. And your mind go around in circles. Wow, Englishy. Makasulti kag love ka na siya lubaba? Adili, kalibangon lang ka. Naskam na kasi mong kagaling ang feelings. Pero okay naman yung nganya karon kay uso naman yung nganya, ng mga nganya klaseng pagbati taon good, no? Matigdan na ako nyo sa US bitaw. Murag kargado kasi sila dito og mga transgender. Basta mga bayot lagi tuod. Kanyang bayot sa unya, wala pa ng LGBTQ+, usap pa na diyan, no? Bakla, tomboy, lesbian, basta kan mga wala pa ng mga laing mga ng tawag, usa ray tawag yung sa tanan.
Unsa may tawag sa tanan lulubaba? Bayot ra gyud, bababayo lalaki bayot. Ha? Pero kita ang mga Bisaya, bisag dili ka hilig og lalaki. Amin kung ikaw lalaki, dili ka hilig lalaki, o ikaw babae, dili pa ka hilig babae, pwede ka pa ka matawag og bayot. So, talawan ka kasi tanan. Ang kanyon, so wala na nagrepresenta sa imong transgender, ha? Nagrepresenta na sa imong pagkatalawan, pagkalukanyon. So, kita mga Bisayan, sabtan na ito ng singingan na, bayutan niyo mo, eh. So, bisap po, mga barkada mo, ang gaabo yung kag bayot, yuts! Kauban niyo mo sa trabaho, yuts! Ay, ana, yuts! Ha? Pero karon kay kaya naman kay sa inyo maka-offend na daw matod pa sa uban pero matikdan nimo sa US bitaw no. Kalgadyo kasi sila dito. Noon sa nila silang nasod kay murag nakita na ko nyo murag wa na ganahimod to sa laing sa US. No, kaya ang US una kung wadto ka dito yayamanin jud kay kasutanan. Di ba? Kanang murag lami kay paminaw nimo, lami kay dungog sa imo kay uy nyadtog US. Diba? Nya ikaw pud makatungtong bugag US, rag paminaw nimo pud usab murag diya jud ka mo asinso kay abunda kay kwarta dito na pita no. O nya tapos dagi garbing freedom pero dili nampoy freedom dre. Nasobran nila ang freedom dito. Kasagaran dito nang bayot na. Gana kay sila dito gitaon yun. Nya tapos na pa yung mga ginikayang libog-libogon pa nila mga anak. Nya ko anak, kung gusto niya may mambayot, siguro nya tapos maayog gitaon. Ha? Kung bayot sila, ilhapon bayuton pa nila kanya. Ilhapon tumbuyon. Okay, dapat ang transgender daw ko nyo, ang pag-ilan mo sa pagkababa, sa imo ang pagkababae, bisag lalaki ka, magdepende niya sa imo ang pangunya-hunya. Kung sa ganyang paagi, diyan mo mailhan mo kagalingon, dili sa imo ang biological na unsay nagbitay o unsay naa sa imo ang ubos. Ha? Walay labot na siya. Ang unsa daw imo ang gibati o unsa imuhang na imuhang nailhan nga unsa ka mo gidaw dapat yun niya ilahang tuhan. Ang daghan kanyang lantad lagi kayo may kilin tapos lang mga parada dito. Naik-concert dito push down gid mga bayot. Ikaw gitaon laki kung makasabay makaapil ka sila bisag di ka bayot matingala kag daghan kanyang kiss-kiss imong likod. Wow! Ano ba dito? Praise pa? Ha? Pero bagawas mo ni maho kaglawa eh. Ha? Pero ako rin nalungkot taon yun, no? Munang ikondina na siya sa Russia o sa mga nasod sa Middle East. O labaw niya sa mga laing nasod sa South Africa o laing pagkugid pong mga nasod nga nagdumili sa mga inganyang klaseng tao nga okay raman taon nga ikaw magpaila. Ikaw mag-ingan nga kung maugin yung pagkatao pero imo pang ipasigarbog manakot pa jud ka sa uban. Sa una mga singer pipila lang atong nailhan nga mga bayot sa gihapon tuod no si Freddie Mercury kinsa pa to sa si Elton John pero karon daghan na pud sad kaayo gyud Harry Styles kinsa pa to mga international ha nga mga kuan mga bayot mga kabisyo so tama jud ka lulubaba. Murag delikado kung makalaag ta dito lulubaba kasi paguli na to ani ay nakumabuang ko bayit. Lagi matingala ang imong pamilya sa imong dala ka og kuan kanyang pasalubong balikbayan box. Kinsa ni jacket? Tubag din kaga adi niya ako nagbago niya ako. Kinsa ning kuan? Kinsa ning sigarilyo? Tubag ni kagdil niya ako, nagbago niya ako. Kinsa ning kuan? Kinsa ning sandals? Kuan na,
Ganyan kag nagbago na ako. Ano ba ka, oy? Ha? Mao niyang kamo mga ginikanan diri sa tundak bayan. Mahimong dapat yun nga inyo yung sayo pa lang impluwensyahan ninyo sa maing laraw ginyo mga anak taon gid no. Oo, kay base sa mga eksperto nga kini siya mailibyon pamanggid tud. Labaw na kung dool sa spiritual nga diwa no ang inyong anak. So, inga niyang pagiha basin malibyon pagid taon pero kung kamo wala mo'y kuan nga pagtagad, respeto ay nilang good taon to time. Mura man na siya importante sa malaga, diri sa kalibutan good taon git. Magrespeto ay, basta nilang kita maghilabtanay. Kay nundom nung kulubaba ako ang classmate ba nga sipunon kaayog yun. Nya, pero tinagid kayo karong siksiha. Nya, tapos siya may problema taon niya. Wala man good kay sabay mo good mig patuloy ato sa una. Nag-holding hands pag yun, may pre, gulita akong kamot. Sakit kayo. Kapit lang, pre. Namoy murag something good nga mutual understanding. Ako yain mo ko magpatuloy ko sa una. Alam na karon bakasyon, 'di ba? Ngay mga libreng tuloy karon. Ni mga operasyon karon libre kanya siya no. So nya ginati-gatik ko sa kumpapa niya ko magpaibot daw may ngipon. Kinaya ko wala man daw sa kong ngipon. Basta siguro magpalimpyo siguro. Pero ibot mo ko niyang ngayon. Hibulong yung kong tama niya to. O niya, pag ito na mo sa ospital, wala lang ko kay basi na clinic sa ospital, dentista. O niya, tapos tingala ko dyan kay mga bata. Naglinya o niya, tapos naginilakay. Wala pa na ako nabantayan nga, naginaswatan na sila sa niya nga dagko. Natingala po ko, wala mo kabaluan ng manggod sa unya. O niya, patawag niya ko, niya, gipalingkod ko. Tingala ko, ganyan palingkuro, pahigdaon man nga, dapat palingkuron kung ibtan yung ngipon. O niya, gipahubo kong purol. O nga, duda yung ko ato ba, pero wala pa kay kulbaan nga to. Pero pag hubo sa kong purol, gigunitan sa nurse. Dito na ako nakulbaan. Gahiya, lagi kayo na ako lagi. Nadugay ko dang nurse o patuloy sa kuha pero dito yung ko dito yung ko din kuhan ning piyong yung tama yung nag-utong ko sa kong kagalingon sa kasakit. Anong giutong man mo lulubaba? Kaya ko gusto makita sa nurse nga bayot kay ko. Gusto ko makita niya nga akong pagkalalaki nga nakita niya gid niya akong pagkalalaki. Ang feelings lang importante. Nakita naman niya ng boss. Lami kasultian, miss. Nurse. Nakita naman niyo niya eh. Ano mo, pag niya ako nakita. Gansi kay ko. Ha? Pero bata pa tato, patas tumahinga niyang unya-unya. Akong giunyo niya itong time kay buwang atong papa, eh. Malos lang yung mo pa, bantay lang yung ka. Buwak, wala pa niya si uso ng scam sa unya nga term na word, ha? Atik parang nailhan ako sa unya, giatik ba ko niyo pa, bunuangan ko niyo mo? Paguli niya ako sa balay, dito ba ko naghilak-hilak? Kuhaan ko, gibunuangan ko sa kong papa. Nga siya, buang niyo kayo, yan, nagkatawag itaon sa kuwag yun, ha? Ngaya akong gingan niya, ha? Pero wala na, dadamage has been done. Pero bisan pa man, nakasulti ko mo ito yung first time. Nga na ay nagunit sa akong yun niya. Kulang na lang gitpog kumingon sa nurse. Nga nurse, nagunita naman mo niya, first time ang niya. Apili na lang po first kiss. Kita ito lalaki ito diya, ha?
Tamo niya, kato mga ginikanan, patuloy yung mga anak ninyo. Kaya, para bibog, memorable kayo sa tanan at ikaw po sada. Ayaw po tao lolo babaluya po sa mga bata po to. Peting hilak ti kayo to niya na no. Ali, inyo lang niyo, kining mga unta o jabi. Pero, pahilot sa munya ka, ha? Kay, ikuamya ka, kining, napiang biya ka. Para laki na dahil si Junior. Ang problema kay muhila kung samot kay di gusto malaki. Kay si Junior gusto man gud niya kung magpatuli naman lang gani ko, buslote lang gud akong dalunggan pa. Sa babae, no, mo ginang ginaingon nilang nagpatuli na ka, nagpatuli na ko, nabuslutan akong dalunggan. Nakabalo na gid sila si buslot. Anyway, mga kabisyo, my love, so sweet. Hala, sige. Kamo diha, nagandam na ba mo? Nabusog na ba mo sa inyong paniutos? Sa iyo ha, pagid kayo. Duwagi pa na yung rice diha. Taon gyud. Tapos, di na to makalimtan ha, magpaligon sa kalawasan ha. Kay importante po sa malaga nga dapat anda mga tuang lawas. Okay, sa mga unsang mga balatian. Kung ikaw high blood, okay, tumarta og kalabo plus with garlic, lemongrass, turmeric og kalabo leaves. White o green ang color sa kapsula ni ini mga kabisyo, my love, so sweet ha. Makatabang molybdenous, high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer ug uban pang mga balatian. Ipare sa Kalabo with mangosteen para optimos ang kombinasyon. Kalabo Plus Herbal Products ang pinakamaayo nga food supplement ora mismo ang epekto. Duyog ta padayon sa tuang paglanog-lanog, padayon sa pagpahimsog diri gyapon sa tuang programang Tutok Kalabo sa udto. Kauban gyapon tuod ta ninyo mga kabisyo, my love, so sweet. Kini gyapon si Mikey Ling. Kini po yang inyong gwapong taro ay lumping. Kini si Lolo Baba